guys, uli na ko. Yes, na nag-birthday na po sa among grupo guys. Grabe ka daghay mga pagkaon, daghay kakanin, daghay pansit na. Kani oh, biko. Biko. Oh, biko, puto, empanada, kutsinta. Inani sa BRC guys sa na birthday, pero hindi good na take out. Umuulit na ko guys, humana. Nakakaon ako, kani sa lubong na lang din sa balay. Para malipay itong among taba-ching-ching sa balay. Okay. Kung pag umangkin na kinamanghuran. Let's go na. Salamat sa grasya. Okay. Actually, napa ko watermelon dito ng isang book guys. Ang gagaw. Itong ihitod sa balay ron. Yakong tagaan ng watermelon. Yeah, yeah, yeah. Let's go na. Kumusta ang tanan? Good morning, good morning. Bigay diri guys no kay daghang kay mga shortcuts na pwede maagihan. Subdivision man ni. Gulin ako karon guys sa balay. Akong ipadayon og balot ang akong Graham bar. Yes. Actually last kagabi guys nagbalot na ko sa akong Graham bar. Unya ang Graham bar baya guys is kuan gid siya. Dali ra gid siya hilis kay ice cream baya siya. So pag start na ako nanghilis na ang uban, oh, balik naman ako sa freezer. Okay? Dili gid siya nice ibalot nga humok kay malata man. Okay. So ulit na ako karon magbalot na pud ko. Okay. Karong mahuman na. Mahuman na to siya pagbalot. Diri kay grabe ang my hams, my hams, my hams, my hams, my hams. Pero kuan naman ang hams diri. Ibe isa duha. Pero napud siguro dito murag tulo ang hams diri nga part. Tulo upat di. Kani hams gihapon ni siya pero dili siya simento, kuan siya ligid. Diba? Lumapit ka. Okay. Subdivision mong good ni guys, morning inaani. Wow. Tingnan ko ang mga bulak guys nga mukatay gani. Oo, nay ako sa balay. Nagsugod na siya katay dito sa akong vertical garden. Gapon ako dito siyang giatiman. Kay ano gud siya guys, makadugang o sige ni landong sa inyong balay. Nya, mo giniganahan ni Roman, akong darling, akong Gerbot. Gerbot. Oh, ano yung ganahan. So nag-start na og katay. Nice na siya. Love it. Ganahan dyan kong bulak po guys. Hindi akong ganahan. Ganahan ko ng mga punuan sa balay. Pero katulagin nagpahimo may balay guys. Dagang kagpunuan nga ipaputol. Wala man tayo mahimo. Kaya maigo man siya sa akong balay. Kung pwede pa lang dili siya kuanon. Dili siya putlong. Ako gingin. Ano niya. Makaon manggod niya apil ang akong lupa. Sayang ba yan? Ganahan ko ginana. Pero bantay mahimo lagi. Sa Germany guys, grabe. Grabe ang green. Kada best kayo ang Germany nga place. Bisag ang Berlin City naman yun na. Grabe gihapon kay greens. Grabe ka the best. I love it. Ito dito guys. Bugnaw na gayang nga lugar. Grabe pa kadaghay punuan. Nang anytime pwede ka mudagan as in. Yag 12 noon pa ka dito mudagan. Okay ra kayo. Anak. I miss na dayon Germany. Gusto na pong
balik. I hope makabalik ko sa among plan nga kuan. Plan na mo nga date and year. Ang among plano kay December 2026 dito ko mag Christmas. Nahanglan lang jud si Roman og enough money kay hindi ko makalargad sa Germany guys ug walay 500,000 si Roman. Okay. Gastos. Yeah, 500,000. Pamasahe pa lang daan. Actually, hindi mo gid kinahanglan nga 500,000 kay wala naman di naman ni mulaag. Naglaag mong good may ato ni adto may og dagkan kami gatuan. Yan ato pagid mig Italy. So, gastos jud. Dagkan kami gilaagan as in super daghan. Na nga gastos gid si Roman sa ako lang na gastos 500,000 ang sa iya. I don't know kung bila na gastos niya. Kaya syempre, kung na ako'y entrance, naman ko siya entrance. Pero, sa mga kanang mga among sudlan, yan, dapat may mga travels, pamasahe. Pinatong niya at tumiguan. Ito na nagtumi guys, o Munich. Wow! Wow! Ito na nagtumig Munich guys. Yes. Nagtumig Munich. Nagtumig sa Spitzy Mountain sa Bavaria. It was the best day of my life. Alam mo medyo kayo maglaag guys eh. It's the best. Napog yung mga lakaw ron guys kay ako ipa-alter sa akong sinina, akong i-order online nga XS man unta pero nga nung grabe kadako ako mugod siyang suoton guys. Tumiog kuan Vietnam, Cambodia, Thailand, manlaag mi akong uotid kuy patahi nga shoes. Yan, pero anya na akong mulakaw mga 10 o'clock mulakaw na ko 10 o'clock para mahuman na narabalikan na lang na ako either afternoon or tomorrow. And lang pwede ra good while naglakaw-lakaw ko. So ilang trabahoon and then tomorrow so day na ako ha okay ko guys doon na jud ko sa mong house. Kuya wala na po drone. I feel it 9-10 minutes no. Kung manguni sa humps, kung walay humps, di ko maagad 10 minutes. Yan, diri po, lubak-lubak. Time ako aning 12. Yes. Sabi,
Morning summer guys, nga si ulan. Si Sopiang oh. Si Pia nagitumboy sa iyang papa, gigupitan og pang lalaki. Kalayo sa mga palitag ice. Yes, ano ko sa among area of responsibility. Kinahanglan lang gid ko mudagan guys. Kinahanglan lang ko mag-move. Kaya dili ko mudagan, magtuyo ko balay, daghanin ako gibation. Pinuod. Kinahanglan lang gid ko magdugan-dagan. Ano di ay. Tungkol lang ako guys. Tukon. Wala ko ako'y buhaton. Mag-wrap ako sa akong Graham bar. Malipay na po nga akong pagkamangkon. Ron kinakoy dalang pagkaon. Okay. Abot na ta guys. Okay. Smart guys. Bye bye mama chup chup.